Eh, hikot ko ning takbo di ari kay mangita kog tigwayanan kay kaning kuan lisod kayong panigwayan di ta ba og dili pa kanila. Manigway ko niya, dili pa patigway sa dili ng uban nga. May ilang gud mo igway sa uban. Ilang dili patigwayan. Lamig pisi nga tong tabaw mo abdan. Mao nang dani kong patigulangon ma. Budlay ko pangita og ari na ko hikot ning kabawa kay magali para ko karon kay nalipang ko ba ni ang kabaw nguno ko. Nalipang ko man siya kay budog. Ikot ko ni. Ikot ko ni rin kabaw din din. Hindi ikot din ikot ha. Kay ako ko kung baluos so kay libo ini ko ang pugula ang sugo kay lagi wala kay ako kung sugo go di. Kita ra man lihok tanan. Mao na nga. Diyan ko nagdaro ah. Kabaw, pag magpatuna kay siguro man kung kabaw kagahapon unya. Ay kaon mo. Nooy di po ning kabaw nga. May tarong kaon gyud o tinuod gyud o. Ah, nano may kahit na ko sa kabaw din ha. Ano ko makaon din. Tura ko kay magdugo ko kung mais kani wala kita masugo ko man kita masampit kay apa ko di nga mo ato ko sa mag-lockdown man kuno to giingon dito atong kuan mag-lockdown dong. Kuan sa pila ka adlaw mo na maglubo ko kay wa man ko ka kuanan mag maglubo ko din ito paglakaw lisod lagi kay nga atong kuan. Nahinay kita ani ko ang trabaho lang yun kay kaon man. Ikaw ay tabi gyud ko din ah. Ni kani atong kinabuhi karon dahil mo nga kusbuos mo saka ko diri sa buos kay wa mo tayo yung na diri taon gyud wala man. Papure. Oh my God, kay ang hagdan. Oh, kuan na, hagdanan ako diri. Karon eh. Ang puhot. Uy. Uy. Kato eh. Oh, dan. Ah, magbubo ko din ay pagpakpak ko man dai ko. Pagpakpak ko. Ay, kuan ang pabaw dito sa aming ako ang sabi. Kuan dito sa ko. Kunaan. Puri ka ba in taon. Yung talaing matastas masugo lagi. Ay. Ano lagi? Sa ati ako manggod. Pakipod. Man ko sa pagpanigwal sa tabaw. Pakipod. Ya, eh, kapoy, kabaw pa pala paso, magkasong inahan na eh. Dula, uno na magdula pag tiil. Mabiti na ako ginula noon. Kinabuhi, si lampas ang bukid nga. Maniguang lang ang ulitaw. Wala kag lampas. Oh, wa tay uyab. Kita kinabuhi oy. Uy, ang kayo oy. Mangita ko. Yun na pa na may butong din ani dito ang kilid aning kuan di ay aning lapasan. Wa pa kay tao no. Pinipilid ko. Ay, naa man kahuan. Ay, naa man ka diha. Unsa man imong gibuhat dinha? Ito rin taon, nangita yung lawa ba? Ah, Palilingaw ba? kinabuhi. Ah, wa po kay uyab. Wala ba? Nagtampo dito nimo tao ni uyab. Ay, asa pa ita no? Ako yung nga, nangita ng lawa na kay. May lang, lingaw kinabuhi ba? Ang lingaw kay. Ah, wala di kailangan buhat di ay. Ano na yung buhat ito pero mangsulo na bukod dire kay. Ina ba pangutana ko no bag. Kasi tagian ng lubid ana. Pwede nagahanang buto mo kay. Ano manguha ta wa man tingali si Luy Unyok din ha. Ah, pwede ka manguha di ka na magsaba. Sige panguha din ano. Daghang ko kinuha nga butong god. Pirmi na, basta di lang na magpasakop. Ah, Pwede sige. ang lang magsaba. Kasi musaka na to. Kabalo ka musaka? Ay ito rin, saka kay daot niya kung tingin, nabrog na. Ay, uyab ko mo din no. Ita di sa imong kinabuhi kay. May exercise na lang ko kay kung saon man nga. Isa kung saon Amo din mo kanunay da nga makit-an ka usahay din ha nga maglantalantaw ka kay kanang naa kay lain nga trabaho pod. Oh, kanang lisod lagi ko kinabuhi lagi di ko pasag buto. Ah, talag naglakaw ka pa wahaw ni kabalo ka nga si lampas ka nga mamaya. Ah, bitin ako sa kondula. Ayaw ko biyahe pre. Pag lisod tag lakay mo pigumulyo ta. Kuya gitawan mo dai no. Ah, sige pre, ginahinay lang ko na. Ah, makaabot mo ito ko na. Kuno Karon panahon na nila ako ning ipahamak kay tikasan ko atong pagsugal maglawa bisag 5 pesos wa ko sugali man ipalit lang nako tong ice cream. Uy, uy, Juan, unsa man ni? Nagtagtabot man ganiha nga mag-atang unta ka dinhi sa butong kay katkat na ko na unsa gigayan man kay ka. Aw, aw ra pre, di ra ko pre, tabi ko kuha ba. Wala ko istorya. Sa pa imong sulti kay. Sige pre, kata pre kay. Kay gusto na ko nga makaog butong ba kay. Wala gid pre. Oh, kat pre kay. Oh, Wala dili wala lang wala ko. Ah, wala lagi pre, wala. Mapantay ka ma. Kapan ta na? Matabagan. Ah, sige pre. Ah, sige. Puti na pre. Katkat na ko. Tao di. Buang ka ni unyok, kung tiguang nga, utang buang. Kat kat siya. Katong dili ko. Aw, pre, mura mag naglain man ako siyan. Kalibangon mo, pre, balibang sa ko, pre. Kain man lami ka. Kalibang nakakaon ni ko. Kuan, pre, baka ang mga sobra-sobra sa laga. Ah, bantayan ka ko ba kay basta mo masakpan tani mo unyok. Ay sa, pre. Utang buang. Ah, safety na kay na, pre, malibang sa ko. Sikat safety da kapoy. Malibang sa ko, pre. Kalibangon ni ko, pre, kasi ako araw madungagan ni ka butong niya. Masugo gid ani. Kana ra bang kabihan diyan arabay batan oy. Magsigig pa mo tong oy. Di ba mga mga kupras ang taon ra niya i-attack ra ba mo kupras pod. Mao nang subayon ko to dito og maunsa na ka ko. Dalan oy. Gali di ko kay ako ni ipahamak si Tumas kung itong blok kay kaganti ni ko ani ba. Tay, pagpan. Sura dalan. Gali balag idubulyo ko. Hinay lang tani, maabot lagi ni pre ah. Kalay ni kuan. Ay. Ayo. Ay naaday ka diha. Ni uniyo. Ikaw ni Ganoy. Kanang na ako'y Huwag dito, Binoy. Si Tomas, pambating na. Kategori ano nang maabot makadiri sa makaikan Juan. Ako ulit kang itong ana, Noy, nga nang nangawat sa putong pinulubi, Anoy. O bida hinuon ka kaya siya ko sa tabaw dito kay naglaro niya. Ano ko dili sa buos kay mapakpak lagi kay way makabutas pagaling. Kaya naa ko dahil ang magbutong dito dahil sa akong kalubihan. Subaya kayo, Noy. Kuha na nga, okay rabi ako kung tanang mukha og butong kay Pasko man. Unya, mangayo na po ba sino mo di ko pras ni daan ko pras ni no mutong ni daan ko pras. Ato biyaan ko. Noy, ayaw biya pasaba. Oh, di ko nagsaba, di ko nagsaba kay may dami ko kong tabanan. Isod ko ko ani kung hagdan ng taon ring. Ikupot ko palihog ng hagdan kay basig matumba ni. Ni Juan. Juan kita nang Juan kay Paibaw tayo sa Juan. Mas ni masakpan. Eh, paibaw ka kay ato Juan kay. Juan ni Juan mangita Juan. Juan, sukod ako kay. Ato ko hama ko amo to kung sanggot. Ah, ikaw may nagtago na, Noy. Mga nasanggot. Kay kuha ko may nagkuha na. Pikas payag kuha na ko dres kung sanggot kay. Sanggot eh. Ate na sundang rin. Gabot ko ng payag, gabot ko ng taon. Ah. Ah, di ara madayon sanggot, dunan na kung dadon. Ah, di, makadulot gyapon eh. Kung naay nagbinuang ron sa akong kalubihan, okay naman po doon ta nagpangayon lang, pero lang naman. Kuan, pagulad. Di na po. Ah, yung kalubihan ni ron. Ngawa ang mga lubi diri wa ta ipagabas noon. Katong na ipawerso dinhi nagtingog. Ay mga lubi ah, mga lubi di ay dinhi di ay ni ay tuara kay hion. Pablo. Pablo Roy. Si Pablo ba? Ramo si Pablo dito. Ako mas unyok. Ah, si unyok. Tumas man ko. Lubi. Ibutan ang lubi ni mo ibutan. Manghong kay ko noy. Ang lubi ang ano. Mahal kong pressure. Ihong kay ko noy kinaglapas ko diyan ang Ah, sige boy no, reason, reason. Ito pa reason. Sige, sige. Ihong ko kayo mo nang Uhong kayo mga. Ah, dili ako ko buha na ni unyok koy. Ay, Sino ko si kamuha na unyok kaon ko ni unyok ba kay giuhong ni kay ko tubig yun. ay, ako pa.